Boss, tara boss! Sumali kailangan ninyo, boss. Oy. Mao din ni naglogo sa kuwang anay. Anay! Murag maugin ang naong nga, boss. Usa imong gingon. Oy, kabuang natanggal man di ako sinilas. Kailan lang, boss. Boss, Pagtarong ba? ako lagi, boss. Ako lagi. Kagabi, boss. Kagabi. Sige, gunitin eh. Uy, Halang boss, katanga pong bataan eh kabalong buka, gunitan. Sorry na good. Init ana. Kulang gunit na, libi. Pagkuhan kay gunitan. Ayop. Iktan ta ka. Dre, Ipalingkod boss, ipalingkod boss. patinduga sa. Sige, dala ninyo na eh. Li. Ya, palingkura. Lingkod! Nga mautan yung naong, boss. Uy! Buinak na ninyo, boss. Di man maluoy na ako, boss. Kaluoy, yung mga kanaluoy sa kung anay nga imong gilugos. Sige mga bata, kapkapan sa nato na eh. Sige. Boss! Ayaw, boss! Bata pa ko, boss! Si bata, patakar ka, Boss! Sabay sa cellphone. Ay, yung cellphone. Sige, tawagin. Tawagan na to yung amahan. Pensa. Kung sa'yo password ano eh. Ay, taka. Swipe lang na, boss. Kung saan mo pag-swipe. Alaran na, boss, oh. Oo, okay na, boss. Pensa, ingon nakagapos ka. Kagapos, boss, oy. Oh, awa, boss, oh. Nagapos, oh. Nektan mo kayo, awa. Nakagapos ba ta? Oh, Ano daw? nagapos. Gapos, Gapos, boss. boss. Oy, gapos. Illusion ka mo boss. Kung sa'yo number sa imong amahan. Itawagan ako. Naman diha, nakapunbok. Kamulbasa, boss. Nagila na po kang taga-bukid. Ganina sa password. Pero po sa number. Ano na sa punbok? Na, Dre, bantay ka. Muna yung nakapunbok, Dre. Ang pangalan si Istong. Na, boss. Limuda din siya. Tawagan ako ha. Tugaya. Tubag ko eh. Tubag niya. Hello. Sa may ngunsang papa. Babae man to ka istorya. Hindi man to siya nga. Sawa nyo. English man. Good to. Hindi ko kasabot sa English. Tawagin ako usap si papa kay basi para matubos na ni Dre ba para quits ta. May nag-text, Dre, oh. Zero balance daw ang load. Pero testingan niya po na ito nagtawag para maistoryan ako imong papa. Tubag na. Hello. Hello, Nak. Di mo naman lagi mong katawa karon, Nak. Nabuang na ka, Nak? Nak! Buster! Kung gusto pa ka makakita sa imong anak mabuhi, ay, liwat di ay, makikita ka kanako, tagaay kog 10 minions. Kapalit sa kinabuhi sa imong liwat. Sige, tagaan ta kag 10 minions kapalit sa kinabuhi sa akong anak. Asa man ta magkita? O sige, magkita ta. Dire sa ilawom sa manggahan. Okay na siguro ni. Tawagan sa anak ko. Hello, boss. Hello. Kumpleto na ba ang 10 minions? Oh, boss, kompleto na. Ako na lang di kompleto. Junjun! Asa ka tumangga nga mo nila? Uy, para sila. Hello, boss. Anak ko diri sa ilalim sa sagingan, boss. Nga na mga dyan sa ilalom sa sagingan. Di ba itong sabot rin sa ilawom sa manggahan? Hello, boss. Hawak ko na ang pera kapalit ng buhay ng anak ko. Nasaan ang anak ko? O sige, pumunta ka dire. Dalha ang sapi para kakambyo sa imong iso. Boss, I'm on the way. Nasaan ang anak ko? Kuha dito. Kuha dito Pakita ang nyo. message. Mga bata, bilhin ng isa. Check ang kwarta. Sige. Bago mo kunin yung pera, dalhin mo muna yung anak ko dito. Sige mga bata, dalhan nyo dito.
Papa. Wang kwarta, iro Wow. yang ustad. Bak. Ungkol, bayot, takos mangga, gawas diha. Los nimo, kasakit anak. Ikaw day maigo. Di ba masakitan ka? Mga bata, atak! Pon, idas na sang kalapon. Atras na ta. Sira, mura ka. Ito, wala kong bala pa. Udah. Wala na, pag-ibal na. Kani pa. Sama. Sige na. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo